Atong ipadayon ang atong story last time. So part 2 ni sa katong nailad ko sa usa ka agency para sa New Zealand. So mao na to. Ila kong gipramisan nga tawagan ko no ko sa kuan sa katong contact nila dito sa Australia, sa New Zealand. So nitawag gyud siya. It was naka-remember jud ko Saturday afternoon nanawag tong lalaki niya. Giingnan ko nga kanang kuan kanang Domino, kanang nakahibaw ko nga naa kay kuan pending application pero wala pa man na naabot dinhi imong papel. Wala pa man na-submit didto ko nakahibaw murag gugog na kuan na tawag ana murag kog na humok ba pag-ingon niya nga wa pa man nakaabot diri imong papel niya. It's almost like about 2 years na ang akong application niya. So murag kog nakuan nga ha kila dire ko nila ani. Wala pa may siguro katong nga time wala pa group chat no. So wala pa sila naghimo group chat. So akong gisultian nga wala sila nadawat, walay application nga na kuan gyud sa eskwelahan unya wala pa gyud, zero pa gyud. So ko ha nga giingnan naman ko nila nga kuan kanang last stage na ko. In fact papalito na ko nilag ticket. Kanang nay plano ba niya gipromisa na ko nga July. So mo gito akong target adto July gyud ko mularga at that time. So ginan ko sa katong lalaki nga wala pa man na nadawat dinhi nya wala pa kay kumuanhi ka, wala kay visa nya wala kay kuan, wala kay accommodation kay wala ka sa lista. So murag kuan gito nako murag revealing ka itong conversation sa katong lalaki. So mao na to nahuman among conversation ni kuan ko nitawag na sad ko dito sa agency. Ningon ko nga naistorya nako tong lalaki pero lahi man ang iyang gistorya. Ningon man siya nga wala ko'y papilis, walay visa, wala tanan. Unya, mao to nagsugod dito nagsugod nga kanang paranoid na kay kustanan niya. Stress kay kustanan. It's because dili man gud siya gamay nga kwarta lang, dili siya kwarta nga kanabang imorang mapunit bisan asa. So, nya ako bigong brother-in-law nya human kay kanang although ako paninglan sa akong brother-in-law adto, iya na tong gikuan ako gihatag as a gift kana para kuan na sa kuang kanang kinabuhi asa daw ko makapuyo later. Oh, I think ang akong nakuan adto, ang akong na gasto na adto dako na jud kaayo siguro to. I think 500 na to nga ilahang nakuha sa ako ang nakuha kay kanako cash pag yun na. So, mao na to na sige na kog balik-balik dito sa kuan. Pero wa jud ko nagpakita gid hinuon nga kanang nasuko ko or whatever. Kalma ra jud ko nya kanang human kay wa ko kibaw sa akong ubang nakauban kung tinuod ba nga kanang ang ila hapon nahitabo ana basin sa ako ara to. So laktod pa kay istorya guol na jud kay ko nya nabot gid sa point nga kana bitawng mura na bitaw kog na desperate nga ana na ko sa kong kaugalingon nga ay kanang kung nailad ko gud kanang wala na ko'y mabuhat ana. So mao na to nagdaghan ang panahon nya ako kay ni move forward na sa jud ko. Pero ang akong mga dokumento na from time to time mo kontak ko sa agency nya mingon sila nga kanang kuan on process mao gihapon nga story ba storytelling ba nya ingon sila nga kanang motawag ra sila kung kanang nana ang ako ang visa ana. So na-extend gid pila ka months not if not years. Unya dito ko og kanang Robinsons naglakaw-lakaw ko sa grocery kay namalit ko kanang grocery ba niya nag-headset ko nya pag headset nako kanila laging magkatakanta ta kay kinahanglan nako og music to kada bitaw kuan sa akong kagalingon kanang murag disrupt sa ako ang thought ba kay lain naman akong nahuna nga uwo baya na no kanang edad gagkuan ba pila may edad ako 22. Oo, biya na nga kanang nailad ka. Yan na, wadyo ko gisultian adto gyud except sa wala gyud zero. Ako ara gyud gitago na ako nya. Human kay while nagpili-pili kong mga grocery, giduol kog duha ka tao, babae ug lalaki. So, pagtan-aw na ko nila, naka-recognize ko nga ay mao man ni katong kuan, mao man ni katong clerk sa trabaho katong kuan agency. Unya kanang nisulti siya na ila kong gitagan hay dong. Kuy kanang kuan kumusta naman mo siya nga. Uy kanang ikaw nga kumusta naman ang akong kuan application. Niya nga sila nga ha
wala naman mi didto sa opisina sa kuan kanang agency. Asa na day mo? Ingon sila nga kanang nang resign naman mi kay manirado naman ang agency. Unya didto ilang gi-spill ang beans. Ilang giingnan nga manirado na ang agency. Unya kay wala na kwarta na bankrupt na kay nahurot na sa kuan ni madam kanang nagasto daw ni madam ana sila niya ningon sila nga kanang ikaw naluoy minimo og ang imong mga kauban kay wala na funds para ma-process ang inyong papilis nga ilan akong gistoryaan sa tinuod niya ingon sila nga manirado na daw karon kanang buwana niya as much as possible moadto daw ko maningil niya ningon gisultian ko nila nga ang uban na akong mga kauban kay kanang kuan daw kanang lagot na kun kaayo nagsige nagpang manlikas didto sa opisina ingon ana unya mao to nga nahuman mig istorya nagunahon na ako kay friends man ni madam sa Facebook nya mao to nga nakita man ko nga birthday ni January man parehas sa mig birthday January unya katong birthday ha niya gi-celebrate sa Cebu Plaza Hotel bago na mapanganan na karon so mao na to. So magtan-aw na ako. Nakinumdum ko nga nakita ko siya mga pictures. Bungga kayo mga pictures niya. Murag ni coincide sa katong istorya sa duha ka clerk nga nagasto nga mo ang kwarta. Unya, having that in mind, kay kuan ako kanang determined na jud ko nga wala na. I'm so done. Ginailad na jud ko. Pero kanang mao to wala pa mi mag-istorya to daing kuan ningon sila na ko nga dadong ginahan kay minimo dong blah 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 sa say ka gapuyo ko nga nagpuyo ko sa at that time kay kanang duol mo ko nagpuyo sa CCMC siya duol sa nakita dos lang ako sa Virama ingon sila nakita sila ako sa Virama unya kanang kuan daw kanang naluoy daw sila nako kay nilabang daw ko nya nagdado kog libro nya ingon sila nga kanang kita minimo nagdakag Bible asa di ka nagsimbahan ning ko ay na ako nagsimbahan sa kuan kanang sa Ayala sa touch point na mao na to siya mao ba na so gingnan ko nila nga adtua sa opisina kay or tawagi si madam kay aron makuha nimo imuhang kwarta so mao na to tawag na ko ni madam so tawag na ko madam ikaw madam kanang kuan ana maluit daw kanako madam ana kanang mauni man na kanang dili todo ako ang kwarto sa akong brother-in-law niya. Ako ra tong gihulman sa akong brother-in-law niya. Uli na ko ana madam maloy ka na ko ana. Nya mao to multiple calls. False and dead ears. Nya mao to nag-uol na kay kustanan kay akong time ana sa pag-follow up Saturday raman. So usa ka Saturday ana. Natuog ko niya. Goal na ko. Wala na kanang desperate na kay ko. Lain akong nuna kay ko nga magkuha pa ako no kung kay end akong life no inana ba kay para nako at that time wasa ko na gyud kanang dead end so I've made a lot of calls nya kanang tempted na to kay ko ipamalikas kanang bitong kung ano na lang kanang i-quits na lang ba kung balikason ako nya kung ano ako mo koy dag-anan kung ako aning balikason so mao to ang nahitabo kay kuan kanang usa ka Sabado always gay Sabado kay Sabado ra mo ko makaygayon ni ring akong telepono so pag ring sa telepono si madaman ang nakatubag sa telepono so pag nakatubag si madaman ang nawag ningon si madam nga dong ino kanang kuan dong ari ako sa opisina karon dayon ligod ko makalimot alauna sa hapon to nga tawag ni madam ari sa opisina dong kanang ari ako sa opisina kay nakoy sulti nimo. Unya, kanang opisina nila ikadaghan ko sig balik diha. At some point gani sa among conversation ni madam, ingnan ko ni madam nga kuan. Oh no, man same conversation. So ni adto ko, pag adto na ko hipos na ang ilahang mga kuan, hipos na ilahang mga gamit nya si madam na lang usa. Nya wala na laing tao. Unya ingos madam na ko nga dong pagkuha dib sa unsay makuha dong mao na lang na akong bayad nimo so murag ang I think ang utang nila nako not utang kanang ilahang ulian nako kay I think mga
kuan 350 man siguro or somewhere along that line, mga half a million ana. So, ko madam, unsaon man ako ng computer nga di man ana ako kuan baligya. Hindi ko mogamit og computer nga kanang pinakabuk na po computer akong gamiton. So, siya panguha lang ng aircon dong kuha ko'y sakyanan ma'am nga mukuha na ma'am kwarta lang ako ma'am ana bla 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 siya lamisa kuha ang mga lamisa ning ko nga iyang gi-offer ang tanan niya nya ningon ko kay mao daw iya ikabayad na ako nya ningon ko nga kanang ma'am dili jud ko na ma'am kay kinahanglan jud ko ani kwarta. So mao to ningon siya nga ako dong wala na jud ko'y kwarta unya kay kanang kanang maluoy man ko nimo ihatag na lang nako ning cheque na lang ni ana siya. So kibaw ko nga kanang cheque mo bounce back na kibaw jud ko ana. So iya kong gitagaag duha ka cheque. So kanang I think ang iyang bayaran nako kay kuan man siguro 350 ibutang na lang tog 350 na dili na kay ko maka dili na kay ko maka remember kung pila gito basta along those lines. So gitagaan ko niya duha ka cheque gi-split niya into two niya iyang nagsuwat siya wa jud ko ni sulti kay kibaw ko nga kanito mga words kay sometimes kanang barriers ni siya sa mga developments ba. So mo na to suwat na siya pagsuwat niya kay suwat siya og 350,000 ang usa niya ang usa kay 150,000 niya daghan kay siya speech una niya gidonol nako niya ingon siya nako nga ibuutan kay ka ako nimo gibalikas. Nangutana day ko nganong ibayaran mo ko nimo ma'am. Siya nga kay butan kay ka na malikas. Bayaran ti ka. So iya kong gibayaran. So iya gihatag ako ka cheque. Sa iyang tubangan siyang lamisa nakita ko nga ang usa 350,000, ang usa 150,000 gi-split. So mao na to ako nang gikuha. Kuha na ako. So sa akong kay excited. Nidagan dayon ko. Ko ma'am, thank you kaayo ma'am. Pagtan ako sa akong relo kay 2:30 naman. 2:30 in the afternoon man niya kibaw ka sa Pilipinas ang clearing kay kuan man 3:00 pagtanaw ko cheque kay kuan man ang cheque kay usa ka bangko ba kung asa kaning branch ani. So mao to dagan ko sa elevator niya kanang nanidag ni Rana ang katong gisulti sa duha ka clerk nako nga wala na sila kwarta sa bangko. So nako no na basin tagaan ko ani bangko kanang cheque para mo bounce back later on. So dagan ko sa elevator. So pag sa elevator na taas man to 4th floor or 5th floor ang ilang office. Well nagdagan ang elevator karaan man panahon pa sa hapon. Pagtan-aw na ko sa cheque. Na may sayop ang cheque. Hala nahimo naman din ning kuan nahimo naman din ning 13 minutes. So gano cheque na sayop ang cheque. Ako isulti na sa part 3. Okay? Thank you.